Boss. Masa ka, boss? Trabaho ko. Masa ka, boss? Di ako prenda Rato lagi ni mahagpal na ko. Pila mo pa ni, boss? Miljis na. Pero ako lang ikuha si mga city lang. City? Daog na eh. City lang. Wayang iyo. Ang gibubuy miljis ki. pa na. Basi mas kam ko na ba? Oh. Size. Oh, 300 yung kwarta, bro. Okay na, bro. City. Oh, di magigilan, bro. Okay. Tulis na. Alibar. Bro. Kero. Sama na. Sige. Ayaw. Sige, bang kagibalik sa buwang. Sa mo tama itong buwang. Grabe, istoryahan sa buwang. Yan na po na yung buwang. Nindot kini. Saan po na? Sipon. Ano si brand na ni? Realme? Realme lang. Realme gud. Pang gaming ba? Pag gaming ko to, ganahan ko mag-email eh. Na. Kay, karong, paano ba? Nindot kayo. Sus. Kung anong ginalagay, smooth kaya Bert. Pilang po na yung may kons ko. Kung ako pala na kay City. Ako na ihatag si mga si Utso. Bert, ako ba Bert? Atag, mahala po din. Ipo din niya. Di okay lang, mga gunagod kay mga original ba? Original, lagi talaga pero... Nangaliyo. Nani, autograph ako. Alo? Autograph ako na. Muli na kapamahalan na Legit ni Bert. Bay. So ako may kunin mo. Tiganahan ko. Pwede i-printan niya bro. Sige, printa. Printan niya kay... Grabe. Tulong yung kwarta. Sayang kini bro. Kung di na kunay ko ng simunga. Mo gani. Basta matos lain ba? Ano ni? Pag ikaw kung gituol ba, kay legit mo ka. Ang gani. Legit eh. Oh. Oh, pero. Alam ni? 15. Sige. Sige bro. Ikaw na. Lamat ka bro. Giato. Ako nang balik ko ba? Mag-gaming ko. Ikaw ang biyan mo ka. Puta siya mga baliga. Hindi ko malogi ini ba? Kinahanglan nun. Gitingin niya. Ayo. Bro. Nara po i-break ka bro. Legit to. Yaro ba? Yaro relax mo. Ya. Legit eh. May kay. Break ka na. Apa ka break ka ba? Ano man? Sakit baligyan mo. Pero para kay ginis mo ha. Tusi ba? Ako rin doon bro. Tusi ba? Ako nang kuwaon din ako jud. Nakibaligyan mo gimo. Ito man. Eksa pa? No. Relax. Excited ka po. Lagi. Excited ko kay legit kay yung imong baligya eh. Kung gani. Nakibaligyan mo. Sama na sa gini. Ang baligyan mo ako malawas ba? Basta tumas-tamasan ko ni mo pag-ayo bro. Mo gani. Na. Sino man pod ka bro? Kay bahala. Daog? Ha? Daog na. Tara! Giatan sa buwak!